Buntag sa'yo guys, grabe jud yung mga kuya chat ang kuya nga isahod ko no ang ganang kuan tubig kay wa na may tubig guys manang no choice ang gisa lamang pod ang ganang kuan sa nang kuan ja karon is dag-om ka ajo siya dag-om ka ayo grabe nagisabay pa sa itong kuan mapahigog mga kuan niya mo to guys kisog sa akong kuya ang isawd lang po ng tubig guys kana siya ang kuanan gikan darhasin ya nabala ko guys basta na yung mga kuan guys ba karang mga something na kudaw ka adyo unsa guys pag human na lang guys ug saod di lakaw ko sa tindahan kay mopalit ko og kuan susuglo kay wa na ko susuglo guys kay para sa among munupad kay katangtangon nagmunupad kay sa ibot yo tong silpon palak sa lapok ba man yung patog sa tindahan so na pag ayon na ganina naabot ako sa tindahan pag ando pa excited ko nga makapalit og kuan susuglo lagi kay no choice man ta man pag adyo na ho ayo namoy susuglo te namoy susuglo sige so mga to guys nagmahay kay way susuglo unja pag uli na ako guys nakasagaran yung business sa California guys is mga taong nakarabi ako sa area kasagaran yung makita na sa California is na taong dya naiuban guys sa kabantay kung magipang ipo nila unja ilang giusika na tapon dito unja kay delikado sila ang kuan guys baka ngay hurim na sa pikas po guys paglakaw na apoy ilang business na taonganan. Hello netizens, welcome back sa akong channel guys. So karon is di so karon is kuan Kulbaan mo ko guys, naman tawag na ako, charmer gito tawag. Ito karon guys, for today's vlog is adto sa California Elementary. So kauban na ang kaan pag umangkon diri kay pabasahon. Tago ra ba jud? Pabasahon sila karon. So gaya ng buntag guys is mga laki. Ja karon is mga bae na. So daghan ka jud taw pabasa ron na Nicole. Makabasa ka Nicole? Sige ka kabasa Nicole bangga letter ing lagput ha. So sakto pa lang programa guys nga niun kay naay mga bata ba karon nga module na baya guys. So lahi na ang modules guys to face. So sakto ra pud guys ug ngani nila kay arong bisin nagbalik face to face po hindi na ka basag letter E bangga ag letter E malagpot unja hoy letter E ngana nila di na kabasag mga letter ko mala ABC di ana ba sakto ba ang programa nga ngani. So karon ipadong na kita tos kuan nang eskwelahan karon pabasa lagi sila dadagan pabasa lagi ron hello good luck tarong magbasa ni Kulhaming taro nga po naghawid kayo si mata kung saan ang module ako kudabi taliksik po diri guys manang taliksik ra po noon pero ganyan po tagprotein ko suwan ja kuan lisod po ka guys ngani mag-uwan lagi po doon kay an kuyo ay hinuon po hapit na puting tanong siguro po lisod po ni magimasta uy maroy matik o ba to ang ilong nga taas ganina is nakita mo na guys agatong vlog nga nagpasahod og tubig kay ang lagi wala budget wala tayo kwarta ginoo ko kay lamas lamit kuno tubig guys sa uwan kaysa kuan tabay kay agtabay kuno po gina guys ang ikapang ganina is kuan kanang wala limas ba delikado po dyan mga viruses unsa po ba mukuan pilit sa itong mga lawas nga na ako dyan tuling nga na kuan na po guys doon na po eskwelahan dahil sa amuang kuan pupuyan kay doon ra wala ka ra makita naman sin po guys doon ra po unja ang teacher nga kuan ron kipatawag nga pabasa is si Ma'am Rachel Anyana Mendez. Shout out ni mo ma'am. So kita taon sa mag-usay kuan. Okay. Ikulbaan sa Nicole guro po. Ang pabasa ikulbaan na sa kay kuan man kanang pabasahon di mo basa. So sa zone naman sila guys mga kuan ra mga EDG ana. Usa to call ka pang basa. English may pabasahon nun guys. Daghan puro mabasa siguro po na. So time check alauna na. So gaya ng buntag mga lucky karon mga budget na pud. Kinama sa GC guys. So manang makuan na pud namo mga hinumduman. So kuan guys, let's ko no. So atong ikuan guys unsa sunod mahitabo. So kay habit ay maabot. Naabot didto magkita-kita lang man to sa panghitabo sunod. So see you later. So naradadari guys sa California. So nato kuan diri ato makita ang California Elementary School Obituary Southwest District. Early registration for say 2011 to 2026 April 30 open to all incoming kindergarten ha. So karon guys is
Sila na maglang teachers ilang ado. So wala lang eskwelahan guys sa California. Kuan kayo guys, kuan si Jaka ajo gamay pero nindot kayo mo cleanliness hinlo batan-awon. Na po sila California, love you. Oh, siba? Social California, love you. So karon pa dong nami kuan sa teacher ni Nicole si Ma'am. Ani nga namin des ubaw na bas Ma'am ninjo. Kung wala may sakjanan ko diri. Ha? Hala asin ng eskwelahan kana no. Mandali. Una adto uwaw diha ang ako mo una. Ikaw di mo una dito kay mo man teacher ang ako man. Ikaw mo ba ang ako mamubasa kasi ikaw mo mamubasa. Pagdili ito. Ikaw may good morning ma'am. Ana, good morning ma'am. Tulbaan na si Jo. Una. Grabe ka artistic tud kaayo no ning gaba ani. Nayas ka adyo no. Injuni. Labot ka ni ma'am? Kami nag-yung grade 3. Wow, sila na yung mga naghimuda dali di ay. Nice kaayo lang ko ano ba. Project ni no, ma'am? Inot ka adyo. No ilang classroom ni Ma'am Rich. Inot kaayo nit and clean oh. Napay mga flowers, mga pot hot. Sa inot ka adyo. Ano mo ni tayo electric pan ni ma'am? Doon naman sa bahay na ni. Pagsugod na diha, sugod na. Kulban mo na si Ja, tarong nga diha. Na ma-perfect ka, ayaw pa kauwaw. Huwag kaliwat ka bulok, Hintay. Basa sa garang kuan. So, sila yung mga kuan guys na na silang decoration sa ilang school ni Ma'am Rich. Nagbasa na siya. Good luck, good luck. So nice kaso lang classroom mo. Nice. Hello guys, welcome back. So pila ka kuan guys, minutes naman siguro pud guys na mo ugbasa gawon ko magwangkon. Ugwa pa na duula di ka answer mo nang ang gidol ganina. At least ang gidol nga tudlon kung saan lagi procedure kana nay direction. Wa jud ka answer guys man ang gidol ganina naka-answer ra pud. Yun yung bata alam ko siya bugan. So kaya mulit ami guys, dili kay kumukusog aguan. According sa teacher guys, makabasa man si Nicole. Pero kuan maestra nga dapat lain mo answer pero siya mo suwat manag yung teacher karon. Pero makabasa na siya finally. Things pud kaadyo kay nakabasa na siya nakabasa na siya karon nakabasa ko sa gigit teacher. Ha? O sa gigit sa teacher? O sa giingon? Ingon nga nagbasa-basa bukay para makabasag paspas. Oh, magbasa-basa kuno sa og mga kuan para mapaspas na kuno. Sakto bitaw pud ikaw kasi ang pugduwa-duwa mabasa-basa na kay nagabi mo. Mabasa-basa karong mapaspas yung basa rang mura naikuan nga lang train bad so ditso na hunong nga karon nga taligsik dali kay kusog na pag-uwan guys manang dali mig uli kay isud ka adto guys ug mukuan maabtan mig uwan kay isa ra ka padung among kidaan maabtan ni amo ang source of income kujawan tay ka puli ra ba jud pod. So thanks pug ko ni Ma'am Rachel Aramies kay nakabasa dug ahong ko pag umangkon proud pug ko kay nakabasa di apil dito makabasa hinay ko nang mabasa pero at least nakabasa siya pero thankful ka ato maka-answer baka pila kay imong kuha ka ha taman ra food scene food 5 guys ba 5 na po yung mga answering bawa pila po dyan kuha po bawa po guys sa result mo tara lamang ko letter sa reply kuha kay nama sila GC ang mga parents sila mga teachers mo tara ko pila kuha jud po na. So maura man sa turog mauma masasudot jud ko guys hindi na makakuan-kuan. So maura man sa to guys sa atong vlog today nga ara pag i-share ninyo ang gibuhat karon kay wa matay lingaw karon man ara pag i-share sa ang daily life today kung sa ang gibuhat karon. So before ko mag-end shout out dahil ko ni Kuani Gino Basilad from San Pascual, Bohol. Thank you sir sa imong pagkuan pagka maadyo nga tao sa lami ka injeksyonan. Bitaw salamat nimo Sir Gino Basilad nga taga San Pascual siya. Kaubay na ako og valuable sa una ba. We back 20 kuan tong high school pa mi ba we back.
So ari kasagaran kuan guys sa California is business sila o guan eggplant or taong sa Bisaya. So kung gusto to ganahan mo order, ano lamang muskuan kanang California sa Purok 3 kay mo na ilang business diri nga taong fresh kaazo ilang taong fresh pa sa imuha, di ba? Dagko kayo guys nga busok nga hamis, no? Adjog lain na gunahunod diha. Manang hindot kayo guys, fresh pa kaazo kay ang uban man guys kay nasa mga kuan na mga sa public market is di na fresh. Kung gusto mong fresh, ara na mo Purok 3 California kay fresh pa kayo. Kamo pa mo ibot. So thank you so much for watching guys. This is Kuya Renz and see you later. See you soon for the vlog.